Huwag tayong magsalita ng pinal. Mao kini ang tubag ni kanhi Cebu Gobernador Gwendolyn Garcia sa pangutana kung mubalik ba kini sa paglansa karong umaabot nga 2028 elections. Asoy ni Garcia, daghan pang posibleng mahitabo sa dili pang tuig 2028 ug karon mas focus usa siya sa kung unsa ang iyang mabuhat isip tubag siyang gihulagway nga padayong kalisod nga nahiaguman sa katawhan. I'm still sticking to my mantra, buhat ang pasultion. Magsige tag istorya sa 2028. Daghan pa kay mahitabo gikan karon hangtod sa 2028. So, huwag tayong magsalita ng pinal. Samtang, no comment si Garcia sa dihang gipangutana kung suportado ba niya ang tinguhang pagpili isip gobernador siyang igsuon o kanhi kongresista nga si Pablo Jan Garcia. Unang formal nga namahayag si Pablo Jan sa iyang interes nga modagan sa maong pwesto. Matod ni Gwen, mas gihatagan niya karon og pagtagad ang pag-umol og mga programa nga mohatag og paglaom sa mga nanginahanglan. Nga asoy niya kundi niya pasigdahan kinsa man ang mubuhat niini. Isip ligasiya sab niya pagka-gobernador sa Sugbo sulod sa 15 ka tuig, karon lang tuiga magtukod siya og Technical Vocational Institute nga libre sa tanang kwalipikadong benepisyaryo. Free tuition ang maong tunghaan tungod ipaagi kini sa pakigtambayayong sa TESDA o Presidential Scholarship. Ang kasamtangang under construction nga tunghaan nahimutang sa Cordova sa lalawigan sa Sugbo ug sa isla sa Ormoc, Leyte. Diin plano ni Garcia nga himong tagduha o tulo ka tuig ang kasagarang 4-year course. Usa sa mga programa nga i-offer sa mong tunghaan ang biomedical technology ug advanced healthcare nga planong itudlo sa labing dakong public hospital sa probinsya nga maong Vicente Soto Memorial Medical Center kun VSMMC. Many of our equipment sa hospital medyo special mga dili ni sila ordinary nga radyo lang o TV, no? Matod sa tinugyanan sa VSMMC, problema sa ilang buhatan karon sa kung kinsa ang muayo sa distinct nga mga medical equipment. Maong pinaagi sa mong programa matabangan ang mga ospital nga nanginahanglan niini samtang muhatag og career opportunity. Sa pagkakaroon sa 18 ka mga programa nga planong itudlo sa mong tunghaan, 5 pa ang gihatagan og pagtugot o Certificate of Program Recognition. Sugyot ni Garcia nga unta mapaspasan ang pag-aprobar sa nahabiling programa aron masugdan na ang pagtudlo niini sa umaabot nga Oktubre o Setyembre. I don't know what's keeping Region 7 from issuing it. But at least Region 8 is a ray of bright hope. Okay, they really hope, they really want this. Kini si Mark Irmas, alang sa My TV Cebu.